Gabi sa tanan, kagabi sa abad. Okay, bago na, mga muyo na danay, let us pray. Let's pray. Dear loving Lord, dalo mga mong pagatunang subong, kagbisan ako, nga mag-apresyon sinin, hindi manggid tama ka familiar sa profesiya. But amay, akong gintugyan sa imo ang tanan, bangod kay kinahanglan na mo maintindihan, mga lapit na lang gid ang imong pagbalik. Nalaigon ikaw sa mga katugtuban sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay. Mga utod ko din ha kang Kristo, madamo o sadamo gid nga pamaagi, ginahambalan kita sa Ginoo nga lapit na gid ang iyahanga nga pagbalik. Lapit na gid ang iyahanga pagbalik. Gani walay iban nga pamaagi, agud maintindihan kagpukawon ang atong nga interes na hanungod sa iyahanga pagbalik, gawa sa propesiya. Jek, dagbam, kung hindi ninyo pamilyar ang propesiya, ano gani ang propesiya? Okay, ano ang propesiya? Ang propesiya, amo ang butang nga matabo, kag kinahanglan gid nga matabo. By the way, ang propesiya nga hisgotan ta subong, mayara duha ka propesiya. For example, maghambal ko, nakita ko sa kagabion, J, nakita ko nga ikaw maminyo sa babae nga hindi masaligan. Kag siya magakuha sa imo nga kabuhi kung hindi ka magtanlong subong. Humble sa Ginoo. Ano na siya nga propesiya? Panangitan lang ito siya, hindi totoo. Kato nga propesiya, amo to siya ang general nga prophecy. It means dependent siya sa action sang tao. For example, sa Ninibe, ang propesiya sa Ninibe, nga bungkagon ang Ninibe, kung hindi sila maginulsol, bungkagon din sila. Pero naginulsol man sila, na napasaylo sila. So, ang general nga prophecy is conditional, pero ang tunang tasubong is apokaliptik. Ang apokaliptik nga prophecy, matabugit siya, mabag-o man kita or hindi. By the way, pag maghisgota dagat sa propesiya, anong ina siya? Pag maghisgota tubig at dagat. Ha? Okay, thank you, sir. Amo, pag maghisgot ganita, mag-istoryahan na ita tubig sa Biblia, labi na propesiya, katawahan ina siya. Mga tao kag nasyon. Okay, amo na siya tubig. Okay, sa Daniel 7, makita nato sa Daniel 7, nagkalain-lain nga mga sapat. Hindi gid amo sila nga sapat, pero daw amo. Okay, sa chapter 7, verse 1, si Daniel, okay, ikat ko lang nga sa Daniel, si Daniel gid mismo nagdamgo. Nagdamgo siya, apat ka mga sapat nga makalilisang gid ang ilang pananaon. And the four great beasts came up from the sea. Ano gani ang sea? Ang sea, mga tao, katauhan. Okay, kagroup mo sang mga tao. Okay, kung maghisgot a beast, ano man ang beast? Kanang sapat. Ha? Ano ng mga sapat? Pag maghisgot a sa Biblia, ang sapat is mga nasyon, nation, country. For example, nakakita ko sa kabaw nga dako-dako din, sobra kaisog ng ang kabaw. Kag may mga hulmigas, nagipatihian niya ang mga hulmigas, kag na-wash out sila nga tanan. Pwede na i-interpret natin si Digong ang mga kabaw. Kag ang iyahang nga, di ba, ihi, liquid. So iyahang nga mga grupo niya gin, wash out ang mga tao nga, gagamit sa droga. Okay, pag maghisgot kita beast or sapat sa Biblia, it talks about, na makita ninyo? I-down gamay. Okay. Amugin ina sila ang mga nasyon. Okay, nga ba nasyon atong pag-isgot ang subong? Grabe, no? Ano nga? Leon nga, may pako. By the way, ang nakita ni Daniel, indigid leon ha, sa, sa chapter 7, indigid leon ang nakita ni Daniel. Ang nakita lang niya, why did siya ibang maisip? Daw leon. Nga may pako. Ang muna niya nga pagpakita. Ikaduha, ano ni? Oso. Oso nga may tatlo ka ribs. Tatlo ka ribs sa iyang nga baba. Kag ang ikaapat, usa ka? Leopardo. May apat ka mga ulo ka. Ano maning pako? Pag maghisgot ta pakpak sa Biblia, ano ila siya ang ginarepresent? Speed. Okay, it's speed. Ang iyang nga swiftness. Okay. Ano ini siya? Makalilisan, no?
dragon nga daw hindi mo maintindihan kung ano inyong dagway. Okay. Water represents people, multitudes, and nations. Pag mag-isgot na wind, hangin. Ano ina sa Biblia? Hangin kagkagubot na siya. Kagamog ang hangin. Kung mag-isgot na hangin sa Biblia. 7:17-23. Now, ang unang nakita ni Daniel, nakita ko sa akong na pagkatulong, nakita niya ang dawliyon na mayarap ako. The first was like a lion and had eagle's wings. And watch, then its wings were plucked off. And it was lifted up from the earth and made to stand on 2 feet like a man. Imbis nga liyon to sobra kaiso, na ano man nga nahimo man siya, tao nga, nitindog ang liyon. Nahimo nga, tao. Nahimo siya nga? Nahimo nga tao. Okay. Okay. Atong makita din he, and explain ko na daan, kung familiar man sa inyo, kay ang Daniel 7 is kambal siya, kag mayara lang gina-emphasize sa Daniel to. Sa Daniel to, nag-hispot din ha, mga nation man. Ano ganitong head of gold sa Daniel to? Okay, Babylon. Ang Babylon sa Daniel 7, amuman ang leon. Okay. Nagsugod siya 605-539. Ang Babylon. Next is leopard. Ano ini leopard? Ang leopard? Ang bear or ang oso? Ang oso sa Daniel 2, may, sa Daniel sa 7 verse 5, may duha ka? May tatlo. May tatlo nga, yara sa iyang mga bata. Okay. Atong nabalaan na ini amuang Medo Persia. Okay. Balaan ninyo nga sa Isaiah, ginhambal na 150 years ang ngalan sa hari sa Persia. Nga mag-conquer o mupildi sa Babylon sa Isaiah, nasa chapter 1. Cyrus ang iyang ngalan. Okay, ang Libya, Medo-Persia, ang Egypt, kag ang Libya. Ano ni siya man? Ang kining Libya, Egypt, kag Libya, amo ni siya ang tatlo ka, ano? Tatlo ka ribs nga yara sa baba sa bear. Amo na siya ang gipangpatay, gipildi nga mga nasyon ni Cyrus, bago nagkadto sa papa ni Cyrus, bago nagkadto sa Babylon. Kag nahimo nga pang sa supong nga tiyon, ano ang pinakabakod gid na nasyon? Ngayon nyo nakita. Ha? Ano? Okay, subong ang US get. Once ang US mahambal, mag-amping ka get. Kaya pwede ta panitan sa US. Kaya oras lang ang kinahanglan. Bungkabong sa US ang Pilipinas, kaya gid sa US kung gusto niya. But at that time, ang Persia, ang Babylon na pinakakuso gid-gid, gin-conquer sa Medo-Persia. Kadali-dali lang yun. So once, nga aman gin-acknowledge nila sila sa Biblia. Nga hindi gin-Pilipinas ang gin-sambal sa Biblia. Kaya nga aman, kini nga propesya na hanungudin siya sa mga nasyon nga muhari sa kalibutan bago muabot ang atong nga Ginoong Jesus. It means, kini nga mga nasyon kinahanglan gin nga maghari bago nga muabot ang aton. So, dugay-dugay pa ang aton nga pag-Bible study bago mag-abot ang aton nga Ginoong Jesus. Pero hambalan ta ka mo, nga kanak nga kadugay, hindi nagiting anak kadugay ba? Hindi nagiting anak kadugay. Lapit na lang yun. Okay. Mayara siya apat ka mga pako, kag mayara siya apat ka mga ulo. Balaan ninyo, pila ka pako yara sa leon, daw leon. Mayara duha. Aning leopard, mayara pila ka pako? Mayara apat. Pila ka ulo? Apat. Apat git? Apat ka ulo. Okay, apat ka ulo. Okay. Balaan na to, nga mas damo pako ang leopard kaysa sa leon. Why? Mas paspas ang iyang nga pag-conquer. Ang ginisgutan din nga speed ang iyang nga conquering nga power. Balaan ninyo, pila ya 25 years old. Sino? 25 years old si Alexander the Great. Dako, ano nagi siya? Kankeran niya ang bilog nga kalibutan. Not in the sense nga tanan gid, but ang iyahagid power ang gagahom. J, pila nakasubo? King Sel.
Okay, but si Alexander, 25 years old, iyaha naging natangken ang dilog na? Dilog na kalibutan. Okay. Dali-dali naging, nga may apat kaulo. Nga may apat kaulo. Ha? Nga may apat kaulo? Balaanin nyo si Alexander the Great. Guwapo. Guwapo. Gamay siya nga tao, pero guwapo daw si Sir Ariel Bala. Guwapo, pero gamay. Gamay nga tao, pero... Guwapo. Nagbanaan ninyo si Alexander, grabe gin mo, handle gin o kwan, spada. 1:10 ko na si Alexander. Kaya niya pati yun ang napulo ka soldier, siya lang isa. Gamay siya nga tao. Grabe gin mo. King na siya, ha? 25 years old pa lang. Ano ang problema ni Alexander? May problema din ang mga tao. Ano ang problema niya? Ha? Kini si Alexander, torpe nga pagkatao. Torpe. Si Ariel, may uyab niya na, wait pa. Wala. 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 26, no. Ang problema ni Alexander, ang problema ni Alexander is hindi siya hilig sa, di man sa torpe, kay sikat siya mo. Sikat siya. Ka-king siya. Ang problema niya, why siya asawa. So sa edad nga 32, siya namatay sa sobra nga, grabe nga hilanat. Grabe nga hilanat. Sobrang kagwapo? Hindi sobrang kagwapo. Sobrang nga hilanat. Okay. So ang Grisya, grabe gin kanker sa Grisya ang bilog nga kalibutan. Okay. Saan una siya nagsugod? Okay. 334 to 331. Okay. Ang kining apat ka ulo, amuni iyaha nga apat ka general. Ang bilog nga imperyo sa Grisya dako-dako ginbahin sa apat ka ulo. Ang apat ka ulo amo ang iyang apat ka general, si Lucius, Lysimachus, Cassander, kan si Ptolemy. Gibahin nila ang bilog nga imperyo sa Grisya. Kay napatay si Alexander, dali lang siya napatay. Dali lang napatay, 30 years old. So ginbahin sa apat nga iya general gabahin-bahin. Kay why siya direct nga bata, why gid siya bata? Okay. Okay, 331 to 168 BC ang paghari sa Grisya. After this, I saw in the night a vision and behold, the fourth. Nakita ko ang makalalain. Ano ang kinalain ani nila? Sa apat ka beast, ano ang kinalain? Ha? Dragon. Appearance, why naging makumpir si Daniel mo? Ano man, ako makalalain, hindi ka kapangin, kalaway, ano kid? So, makahulog man ka, ano kid? Laingin. So, amuna siya ang fourth beast niya nakita ni Daniel. After that, I saw in that vision and beyond, the fourth beast, dreadful and terrible, exceedingly strong, dreadful. Ma'am, kinis yung music dyan. Ano nang dreadful? Dreadful. Ano nang dreadful man? Ha? Kaaling magka. No, kanang kung mayara pala pangit nga tao, ano mo kay describe niya naman? Kupatik! No! Ganyan mo na lang, dalo na lang ipo sa ano, no? Dalo mo na lang sa accent na ano, expression kay pangit. Why magit ka makita words nga ahaom? So, kupatik! No! Dalaw mo na lang sa expression ba? Si Daniel, he is not even sure kung ano gin ang iyahanga nakita. Basta law ay gin God, dreadful. It had huge, anong huge na mga ngipon. Kadag ko ng ngipon, kung pangit bala atong ngipon, maka-apekto din sa atong beauty. Gina-devour, gina-break niya into pieces ang tanan niya nga
maagian. Anong ini siya nga beast? Anong ini siya? Amo ni siya ang? Okay. Amo na ini siya ang? Ang Roma. Amo ini siya ang Roma. Ang Rome, balaan nyo ang Rome? Ano ini ang Rome? Okay, of course, Rome is Rome. Okay. May namayara siya na pulo ka, mga sungay. Ang grabe, Rome, oh. Sa Daniel 2 is, amunin siya ang stone. 168 BC to 8476. Ta, grabe, tanawan ninyo. Grabe, gid. Oh, daw dragon, gid siya. Nga, agid bala, kapangit, gid. Why? Because Rome is terrible. Nakinhan niyo kung ano ang ginbuhat sa Rome sa atong Ginoong Jesus? Ano kamangtas ini nga klase sa mga tao? Nakita naton ang ginbuhat ng Ginoong Jesus? Ha? Grabe gid, ginlatos. Balaan ninyo sa Rome? Kung kawatan ka sa Rome, gusto ka ano sa Rome, mag-amping ka gid. Kaya nga ah, sa bisan sila Magellan sa una, kung magpagahigahi ka ulo, may kawayan na magpatigatiga ka ulo, ang kawayan na bagakay, isuksok sa imulubot, kagitasog na, mag-anak ka lang din, bilog isa kasi man na hindi ka mapatay na yun. Mag-anak ka, oh. Huglas katanan, as in. At one week dito ka mag-stay, kanina mga tao is dreadful, grabe gini nga mga tao. Motrain og tao, ay, grabe, gabason para imubuli. Sa gabas nga, ano lang, gabas nga, kahoy lang, kaglansang, kasakit ka, kag-uyugod. Kasakit, gen. Kag, may isa magig ka-process, ginapasunod gaana nila sa baka, sa turo nga bakal, kag, dauban ang bakal nga turo. Dreadful, gini niya, gini rong, kang Jesus, pag-crucify kang Jesus, mayo na lang gani. Kaya kung si Jesus bala ang atong Ginoo, pero mayo manggit ang Ginoo, kaya why siya nagpasugot, nga iamo siya inipagsilot, nakahublas. Ngayon, may mga scholars gahambal na ang atong Ginoong Jesus, hublas ki siya tanan. Hublas ki siya tanan. Apin niya nga, apin mo tananggit, tanan. Oh. Kasi hublas ki tanan nga diha nga, para sa kabuhi nga dapat atong maangkon. Hublas. So ang Roma, grabe din siya nga nasyon. Pero may problema. Okay, larger, dako siya, stronger. Okay, no? Political, religious, okay. Amo ni ang apat ka mga sapat. Okay, lipad. Okay. Ang natapungan eh, ang kining ika-apat na sapat, kining dragon mayara 10 ka, napulo ka mga sungay. Ano itong napulo ka mga sungay? Ang sungay sa Biblia, amuman, it still can change kingdom. So, na-divide, napulo ka kingdom ang imperyo sa Roma. Okay. Na-divide. Ano ito? Balaan niyo bala? Si Magellan, isa na siya sa mga rason na naabot sa Pilipinas bangod sa pagka-divide sa 10 kingdoms. Si Magellan, usa ka Portuguese. Isa na kasungay sa dragon ang Portugal. Pero ang nagbulig kang Magellan ang emperador sa Espanya pagpadala sa Pilipinas. Himoong ka nga mga Kristiyanos. Amuni sila ang mga napulo. Okay, ang English, England, French, ang Germans, Swiss. Swiss. Italians, Spain, kag Portuguese. Ang tatlo ani ang Herulay, Vandals, kag Ostrogoths, naibot. Naibot. Anong naibot? Nagabot. Nagabot, na-approot. Imagine na, na-approot ang tatlo ka sungay sa dragon. Kung doon mo pag-ibot ang nasyon. Ha? Unuhon mo pag-ipot ang nasyon. Ha? I was considering the horn and there was another horn, a little one coming up among them. Sa napulo kasungay sa dragon, mga utod. May napulo kasungay ang dragon. Ang napulo kasungay, hindi pakatinginala na sa napulo kasungay ang tatlo na balik na ibot.
naupot ang tatlo ka sungay. Pagkaudod sa tatlo ka sungay, nagawa ang gamay. Ang little horn nagawa. Okay. Nabalik ang, sino nakabalik ka sungay sa kandeng? Nabalik ang, nabalik ang tatlo ka sungay, pag nagawa ang, pag, nagawa ang little horn. Nagawa ang gamay na sungay. Sino ang yung gamay na sungay? Ha? Ha? Narumahaw, narumaha, nag-istot, matag-nasyon, narumage. Ha? Ha? Okay, thank you. Nagawa ang gamay na sungay. At ano ang attributes ang gamay na sungay? Timan eh, ang gamay na sungay na gawa siya sa dragon lagi gihapon. Ano galing yung dragon? Ang dragon na siyong sa Roma. Nabahin sa napulo. Nabahin sa napulo. Ha? Nabahin sa napulo kay pagkamatay sa bakod na hari, mapuli ang ila anak na walay gid, waay ka, waay tabuot, magkisigil ang inom, waay plano sa ilanga, ilangang aking harian. Among nabahin sa 10. Napulo ka mga gingharian, na anak 10 man, na 10 gid, na isa lang man ang Roma. Balaan niyo ba lahat na tayong dako-dako ang Roma? Ang Pilipinas isulod mulang na sa Roma, why pa na ka? 1-4 sa 1-4, dako-dako gid. Ang natapo, mayara ang mga tao nga ano, mayara ang mga grupo sa mga tao nga, for example, ang grupo nila, JJ nila Bambang sa Kalam. Ang grupo sa Kalam, nagtigong-tigong na sila. Pagbuhat pa na sila ilahang ang Pangulo. Mag-amat-amat na sila dako. Maggrupo man kami ni Kuya Jammer. Ang aming grupo is Juan, ha? Walang kalam. Walang kalam. Mag-amat-amat ang aming grupo magdako, na magdako, na magdako. Manganak kami, manganak, at manganak pa lang ang mga anak, magdako. Amo ang natabo, ang tiling Ostrogoths, ang Vandals, kag Anglo-Saxon, bangod nga hindi na ang anak kabakod ang Roma, hindi na ang anak kabakod ang Roma, din ano, kaya hindi naman ang anak kabakod ang Roma, din pang-atake sa mga tribe, mga tribo. Mayara tag 40,000 nila sundalo, hindi, whole room, hindi dapat na supposed to be. As ang Ostrogoths, ang Vandals, kag, ang Ostrogoths, Vandals, kag Gerulay, nagkahunggid. Hala ka, umya kayang nahitabo! As, umanggid! Kay, nainaanin man. Ang natabo, kay ang Gerulay, nagbaskog, nagbakod. Mas bakod na gito karon ang Gerulay, binsulong nila ang Rome. Ang Rome gani, kapital na siya sa western of eastern, di na western of eastern nga, Rome Empire sa Rome. Ang western, ang kapital is ang Italy. Narito ang Vatican. Ang eastern, ang Greece, ang Constantinople. Duha, okay. Ang natabo, si Constantino, ay, okay. Agosan, hulatan sa nato, hulatan sa, on! Ang natabo, pagsulong sa Gerulay, dito sa Rome, kaya ang Rome ang capital man, ang si Pope Leo, bright, alam niya siya nga po, gitudluan niya ng mga tao nga, halin kang Pedro ang among gamom, yun na, taga Santo Papa, okay. So, 30 minutes ang ginahatag sa ako ng Lord. Tamo, pinahanglan ko, Pastor. Okay, ang Rome, anong natapos sa Rome? Mga utod! Matingin ba ninyo ko? Ang natapos sa Rome, ang natapos sa Rome, din-conquer sila sa Gerulay. So, ang Gerulay, maghambal na sa mo. Kamu nga mga Santo Papa, kung na-election ka mo, Santo Papa, sino kayo na Santo Papa?
Ha? Okay. Ang mga santo papa, balaan yung balasibo. Sa akong family, Catholic man kami, gaampo kami always mga mga kumaran. Amen. So, pagka ang santo papa magkuha sa TV, si papa na, makuha si papa sa panyo. Anak, trapo sa TV. Damuya mo ang TV. Damuya mo. May trapo sa naong sa konmanghod. Tinaan mo, anak. Damuya mo. Kaya ang papa nagkuha sa TV. Ang santo papa is influential gibsang. Influential din ang santo papa sa aton, labi na diri sa Pilipinas. Okay. Karon si Pope Leo, naghuna-huna siya, gusto ni Pope Leo ang freedom gift. Ang sino ang emperor sa Eastern Empire? Ang emperor sa Eastern Empire sa Rome, amo si Zeno. Si Zeno, miguhay sila ni Zeno, ni Leo sa Pope sa Roma. So, nagpabulig ang Pope sa Roma. Amat-amat nakilala sa imperyo sa Roma ang Santo Papa. Amat-amat na Santo Papa. Okay. Ang natabo, okay. Ang natabo is, ano ang natabo? Ano? Ang natabo, amuni ang Hirulay. Ang Hirulay, di ba, kingdom ang Hirulay? Gusto tangtangon ni Pope Leo para magkaroon sa freedom. Hindi pa ni katubo, ang gamay na sungay, hindi pa pwede. Kaya ang Hirulay, kusog-pusog na nasyon. Again, tawagan nila ang, si, nag-insula si Zeno. So, ang kineng Ostrogoths, nasyon man na bakog din mo nasyon. Silang Vandals, malas, silang Atela, nakadahan, ang pantay mo, ana? Pinasahan movies ni Atela. Hambalan ni Zeno, si Zeno ang emperor sa, emperor sa, Eastern Empire sa Rome, ang Ostrogoths, hambal sa Ostrogoths, gusto ko magbangkod pagit, sino ang akong gagantiron, bilyon? Kay miguhay si Leo, okay, iya ginhambalan ang Ostrogoths na ang Hirulay. Kay amo to ang gagantiron sa Roma, patya ang Hirulay, kung kaya ni mo. So, napildi ang Hirulay. O, napildi gina ang Hirulay. So, pagkatipi sa Hirulay, nabali ang isa ka sungay. Abi sa Roma, kung free na sila, ang Little Horn. Wapakatubo. Ang natabo, ang Ostrogoths, ginano man sila. Kamu nga mga santo, papa, hindi ka mga mission, kamu lang. Dapat magpamangkot ka mo sa akon. Kung emperor siya, Ostrogoths. Dapat mag-agigit ka mo sa akon, sa akong authority. So, nag-humble naman ang kuwan, ang si Leo, ang papa, wala pa ni sungay ha, wala pa na. Hindi, ang Ostrogoths bala, ginaano kami nila. Ini. So, nagsizino, nagpadalasan, iyahang isog, kagbakod, gina, kumander. Isayahang ang kumander. Tag, ginaadto niya ang Ostrogoths. Pero bago siya nangadto sa Ostrogoths, naghapit siya sa Vandal, sa Africa na siya. Kaya dito, ang mga Katoliko, ginapamatay ang mga Katoliko sa Vandals. Okay, sa Africa dati. So, ginpatay sa Commander Zeno ang Vandals, kag ang Ostrogoths. Napatay gin! 538 AD, gineng tatlo ka sungay. Kagbangon ana, nakatubo ang gamay nga sungay. Tanawan ninyo, gamay nga sungay. Okay. Nakatubo ang gamay nga sungay. Ano ni ang gamay nga sungay man? Ang gamay nga sungay is amuni siya ang papasin, ang mga santo papa. Sino nagtudlo sa atong nga mayara purgatorio? Ha?
It's the Mother Church, ang okay, ang Catholic. By the way, nga man naging patay magini sa Papa ning Vandal Ostrogoskan, Alemanya. Din patay ni sila kay amo ni sila nga mga Arians nga mga hari. Yari. Ano ang problema pag Arians ka nga hari? Pag Kristiyano ni sila kay si Constantino, kikristuhanon man. Ano ang problema pag Arian ka nga Christian? Ang imo problema, gauna-una ka nga si Ginoong Jesus, din buhat lang sa Ginoo. Ang Catholic naman is, gapati sila nga si Ginoong Jesus, anak din sa Diyos ka, Diyos din mismo. Ang muna ilang problema. Ang problema, daw ano ni sila, daw Jehovah's Witnesses, ang Pineng, Ostrogos, Vandals, Cab, Kerulay. Mga Jehovah's Witnesses. Tapos, kining Catholic, pareha na ito, ang Indies, ang Catholic. Okay. Si Ginoong Jesus is ginugid. Sa council na siya sa Nicaea. So, ang mga Katoliko, dapat higit nga si Ginoong Jesus, Ginoo sa sinugdan kag katapusan. Ang kining tatlo na king, ang problema nila, Ginoo si Ginoong Jesus, ba't binuhat? So, inahanglan sila at ang tangon gid sa Santo nga Papa. So, ang Santo Papa, gahambal nga, mayara purgatorio, ang patay, aton pa may istorya, mayara pa, makapang, ano pa, mayara pa, impyerno, pagkatapos ang kamatayon, ang patay ni sana ang maluwas, pagpasaylo sa mga sala, ang mga pare, magpasaylo sa mga sala, okay. So, pagkaputol sa tulo kasungay, naguwaang, ang little horn. Amunin siya ang sistema sa, ang papa, gibala, hindi ang papa, ang sistema sa, okay. Kag ang babae na mo ang simbahan, ang iglesia sa Ginoo nag kalagi 1260 days. Ano yung 1260 days? Revelation 11:3. Ba ang mga 11:3. Revelation 11:3. Pagharian kita sa gamay nga sungay sulod sa 1200 days. Days ano na sa Bible? Biblical interpretation of prophecy. Days equals years. Gamay na lang kayo, hapit na lang, hapit na. O, oh, sige. Kagihatag ko sa akong duha kasakti ang kahon sa pagkahad na si isa kanibo ang duha kamatos pag kauman sa adlaw na naga nga napadaptan si kanaptor na sako. Oo, oh, okay. 1,200 days. Nga aman. Kay 3538 AD, ang papa nahimo na gid nga kusganon sa Roma. Bala ninyo maka-appoint ang papa sang hari. Makahatag ang Santo Papa sang kaluwasan. Ah, ikaw Lister, di ka maluwas. Klaro kayo, di ka maluwas. Ay na magdaong, huwag kayo maluwasan. Kaya na ihambal sa Roma, pinagi sa authority sa papa, ang ihambal nila. Di ka na. So, 1,300, amuni siya nga ang tanan nga nagbasa Biblia kaniadto is patay gid. Why gid? Sino nag-translate sa Biblia sa English? Si Wycliffe. Okay, si John Wycliffe. Aron maintindihan gid naton. Sa santo nga panahon, sulod aning 1,260 days, Latin ang mesa. Magsimba ka, why ka maintindihan? Latin ang tanan. Orasyon, dabulong, dabay, nagtugong, lugsing. Amo na ang pagmisa. Why ka maintindihan? Mupuli ka, di ka mabless. Bangod kay Latin ang Biblia. Ang mga pari, lang ang maka-intindi. But after 100 days, ang little horn na utol ang little horn kadali. Okay, references more than any other person. Nga 1,260 days yun. Nga man. Kaya muna ang mga tuwid din nga, ginharian kita sa aton nga mga papa, sa kapapahan. Okay. So, atong gid in chinbihon nga ang pagbalik sa Ginoo nagkalapit na gid kay nga why nalain nga matabo mutubo ning gamay nga sungay mas mutubo ang mubalik ang tion
na ang gahom sa Santo Papa mas magdako pagid. Magdako pagid. Magdako ililiwat. God, mahimo nga maghari liwat ang Roma sa bilog ng kalibutan. So, amo na to. Amo na hindi sa isa. I have given you a day for its year. Ezekiel 4 verse 6. Okay, basta one day gani sa Bible, labi na prophecy. One year ina siya. One year ina siya. Time, one year. Okay na, amo na akong ginhambal. Okay na. Okay. Okay. Sa chapter 7, amuni ang natabo, both are blasphemous and powerful. Kining gamay nga sungay, blasphemous, makiguar, makigubat sa mga balaan. Ano ginbala ang ginbuhat sa gamay nga sungay, sa sistema sa Papa sa panahon sa Dark Ages? Ano yung problema? Ginasunog nila ang gabasa, Biblia. Kag, nagbinagid ang mga kaparian nga gabasa. Balaan ninyo ang mga reformador, mga pari na sila. Ang mga Lutherans, mga Methodists, kabalo ba mo si Luther, pare, higin na siya, doktor na siya. Pero sige niya, basa Biblia, lalo ni among Santo Papa man, lalo ni among Amay, nga daw kalayo-layo man sa iya ginapangtudlo sang nasulat sa Biblia. Among si Luther, nagtudlo, eh, nga wala kang conclude siya nga kining Santo Papa, ang sistema sa Santo Papa, amo ang gamay nga, little horn. Kaya nga aman, na-blasphemous ang sistema sa kapatahan. Sino nakapangumpisal na? Ako nakapangumpisal na ako. Mulingkod ako sa lingkuran ng sa pare. Padre, bendisyon niya ako kaya ako nakasala. So, kasi kung magbata, doon pa ako nakapangumpisal. Okay. Pag ihambal na ako kung sala. Padre, nakapangawat ako sa patos. Ako, lansunis lang pa. Marang, ihambal niyo kung makasala. Tapos, paghambal ang pare. Okay. Anak, mag-ampo ka, magpulo ka, maghimaya ka, Maria, Santa Maria, isa ka maghimaaamahan na mo. So, ano naman ka? Buwak ka dito, ampo ka. Pas-pas ang dito, kay anak, manaman ka, tulik ko mag-pray, anak. Manaman rin sa mga mag-pray sa langit, so, naagid bala, blasphemous. Why? Bisan ano nga tao hindi makapasaylo? Hindi makapasaylo sala. Mga utod ko kay Kristo, kung wala ang dugo sa atong Ginoo nga Jesus, hindi kita mapasaylo. Maski ano-ano ang atong nga ngalan. Mapati, nakonbinsi ka bala, bilisa nga, ang pari makapasaylo sala? Nga aman. Saan si Marcos 2.26. Great, ikaw great. Abdi yung si Gigi, kini si Gerard. Jet. Jet, gapati bala ka, Jet, na mapasaylo imong sala kung kumpisal ka sa pare? Ha? Hindi? Nga aman? Now, gusto ang sabal ni Gerard. Gusto yan na sabat. Why? Bisan kami sa una, pag magtipo na kami halad sa simbahan, magihap man kami, ana, upo na muna mga sister, si father, o sa'yo, upo na sa gihap, kung tinang jeez. Kami kakawatan mo. Kami mga sakristan, kakawatan mo. Okay. Sa sakristan, magukul, kakawatan mo. Pag-iaman, Jesus, 20, 30, sa gatos, kukulan mo. Dito sa ilang sabihin, Jesus, 20, go. Kamu kami balon sa sakristan po. But the thing is, ang priest is like us. Tao lang sila, nga nanginahanglan man sa tuod-tuod din nga pare. Nga, saranggin makapa, patawad sa aton nga mga sala. Okay. Sa kalambang. Nagpati ka bala nga pag maduol ka sa pare, mapasaylo din kita. Why no? Why no? Daw sure, gigitang mga. Nga man. Kay
Diyos na maka, ano? Mosto, amo gitina siya. Amo gitina siya. Misan na mo kabalaan sa tao, Ginoo lang gid ang makahatag sa kapatawaran. Ginoo lang gid, why na, walay na, iban. So, amo ini ang nakapablastimo sa gamay nga sungay. Nga aman, nagtubo ini sa Roma. Kay naa sa Roma ang Italy o ang Vatican. Balaan niyo ba na ano ang pinakagamay nga nasyon? Country sa bilog ng kalibutan. Ano pinakagamay? Vatican. Siyudad lang ina, pero may kaugalingon ang sistema. May mga pangulo na silang ilang kaugalingon. Kag may sundalo na nga kaugalingon. Acknowledge us, country. Oh. Both arise from sa Rome. So, ang sungay, why gidain amuang ang sistema sa pagka-santipata. Okay. Dragon gave power to set authority. The great dragon to the devil, Satan, ang satanas, gigis mo ang naghatag, pamunuan ka gahong sa sistema sa kapapahan. Brother, listen, ang Santo Papa, wala. Tao, wala na nga, nahukong ta, hindi natin ginahukman ang Santo Papa. Hindi, hindi. Why ta kamalo kung maluwas ba sila kag hindi? Pero, ang ginahampal sa Biblia, ang sistema ngayara din na sa Roma is, ginasungag niya ang otoridad sa Ginoo. For example, ang pagtudlo sa Roma, nga Domingo ang adlaw sa inyong pahulay. Ang nagbalin sa pagkabalaan sina among gamay nga sungay. Among gamay nga sungay. Ang civil law ang gihatag ni Constantine. Kinahanglan sa adlaw nga Domingo, magpahulay kita. Civil law na siya. Pero ang gamay nga sungay, ang Santo Papa gid ang naghambal, pinaagi sa akon gahom nga gihatag ni Kristo sa akon. Ingon nga amay sa tanan nga mga Kristuhanon, ako magabalin sa pagkabalaan sa adlaw nga pahulay dito sa Domingo. Amo na iyang claim. Mayara ako gahom sang pagbag-o sang sugo sa Ginoo. Kag ang isa gid sa pinakadakong nga pagpadayag sang Roma sa iya nga gahom amo ang pagbali niya sang pagabalaan sang Sabado sa Domingo. Amo ini siya, okay, arise at the same time. Occupy the same territory. Dito sa magtan, reveal the same character. Okay, they must be of narcissism. Necessity. Those who are submitted to the decrees and teaching of the Antichrist power are thereby worshipping Satan. Kung mag-submit ka gani sa panguluhan sang Santo Papa, imo gina-submit imo nga kaugalingon sa authority ni Satanas. Brother Lester, Katoliko kabala, kataon ka baboy, daangkog ka man, ingani, ingana, Katoliko balang kaya. Hindi magin balang maluwas ang mga Katoliko sa pagkatinood, may kaluwasan ang tanan. Dinha kay Kristo, may kaluwasan. Ano ang diferensya kung Katoliko ka, ilawang ka sa Santo Papa, kag Adventista ka? Ano ang problema? Ano ang kalahian? Pagsimba. Ang pagsimba kag ang imo nga kabuhi, isa pa gid ang sakramento sa pagpangalawat. Tama na mo na. Mokos Diyos nga mga mabrams na mabos lang ng suta. Ito ako ng Ginoong Jesus, Ben Maria. Ay, Ginoong Jesus. Balintan ko lang. Ito ako. Balaan niyo bala nga nag-claim ang amay o ang kapapahan nga mayara sila gahom sa pag literally gid bala nga pagkaon sa lawas ni Ginoong Jesus kag pagpatay sa iya dira sa Santos nga Eucharistia dira sa Santos nga misa kada Domingo nga literal gid inang pag-inuklas dugo ni Kristo kag pagpatay kang Ginoong Jesus panhalad liwat kausa sa isa ka semana. Amo na siya ang isa pagid karason nga hindi gid gapati ang mga reformador sa unsa sa inahan nga simbahan. Ang pagpangalawat bala
pag-convert sa lawas ni Kristo sa pinaagi sa tinapay at ang communion service nina. Pag-i-submit nato nina, invite the sa gahon sa pagtulunan sa Santo Papa aton nga gina aton nga ginasubmit ang atong kaugalingon baden ang kumita lang. Okay, examine then aton yan identify kung ang Papa bagid ang Santo Papa bagid ang amo ang little horn una gikan sa sarong ang din man gikan ang Santo Papa Ascend the throne of the Caesar. Gikan sa Caesar ang iyang magingusunan. Receive power and authority from Rome. Okay, destroy three kingdoms. Di-destroy ginya ang Ostrogoth, Vandals, Kag. Pero nga, kinagi sa iyang kaala maintain power for 1,260 years. Receive adikli won. Kaya nga, si Napoleon. Balaan ninyo, ginuogid bala ang tanaw sa Santo Papa sa Santo nga panahon, ginuogid, mga tao galuhod na sa Santo Papa, pero pag abot ni Napoleon, si Napoleon kay labaw pa man sa Ginoo, labaw ambang ni Napoleon, labaw pa ko sa Ginoo, Ginoo ka, Ginoo po ko, ah, patay din na pianay tang duha. Karon kay bako si Napoleon, napatay ginkulong si, ginkulong ang last nga po, amunga nasamdan siya, nauntat ang iya nga, paghari, pinagi sa general ni Napoleon. Kag, nasama di siya, didliwon. 1,260 na tapos atong tiyon sa 1,798. Thank you, dear. Daho, regulation, mahil, mahil na siya. Subong, makita na to ang influence sa Papa. Ang Santo Papa at sa subong, masigil ang gihapon kasimba rin ang Papa. Matrapo sa TV. Okay, speak great things. Okay, guilty of blasphemy. Okay, yagin think na i-change ang times ka. Ang laws, daw mo siya din pang baylo. Exalt himself above God. Claims to be God. Balaan nyo ang Santo Papa as holder. Claim din siya nga. Siya ang vicar of Christ. Gina-claim din niya. Gina-claim din niya. Okay. Has the number of 666. Why po na ano no? Discuss ng Milgram. It has an amazing worldwide power. Balaan nyo, may dakugin nga pangbukos ng kalibutan kita ang gawag sa Santo Papa. Multitudes din. Receive niya damo. Arise from Rome. Out of the Rome, to the political Rome. Mga utod ko din hakang Kristo. Akong kamugin pasalamatan sa pagpamati sa akong presentation. Pagka naabot ng 30 minutes? Sobra na. Ah, okay. Thank you, Gid, sa pagkatuod ko. Gid, akong kamugin pasalamatan kay akong ni-requirement sa akong na klase. Hindi na matapos. Salamat, Gid, sa inyo nga pagpamati sa akong. Pero last point na akong ihatan. Lapit na gid ma'am, gungun ka na, pero lapit na gid magbalik si Jesus. I tell you, mayara times na mag-doubt din kita sa gahong sa ato nga Ginoo. Kahit nakakadugay, but, Brother Enan, pwede dito ka sa harap. Lay ka rito. Teka lang, teka lang. Eh, nahihiya na siya. Alam nyo, tingnan nyo ang mata ni Brother Enan. Hindi. Pinatayo ko si Brother Enan. Why? Because, alam nyo ba talaga, maraming taon namin pinaglingkuran ang ating Panginoong Jesus, almost 7 years, without stop talaga, continue, walang backslide. Si Brother Enan at ako, kung ano-ano na tinitinda namin para mapuhay at maibigay ang ibanghelyo. Why man kami nagdato? Si Brother Enan, as a subong, why pa uyab? So, ito po, may asawa na po.
Pasbo po si Brother Elan. Bala nyo, we give our life to the service of the King. Knowing that daw anong wala, daw hindi pala giting anak kasigurado, nag-Bible study pa kita subog, nag-add kita sa effort, but to tell you honestly, hindi ginina masayang. Ang tanan ng mga giharian natapos na si Ginoong Jesus, magbalik na gid. Amad-amad lang. Si Sir Ariel, gawa sa pagkaabot ng asawa, labing dako ang ipaabot ani ang atong Ginoong Jesus. Why? Da kontento sa gamay na mga butang nga kabaton sa pagkaabot sa atong ng Ginoong. Kami ni Brother sa Enan, mamaligya may kape sa una, Brother Enan, di ba? Mamaligya may kape, mamaligya ang suya, mamaligya na may bisagunsa, may pamaligya, repulyo, kalabasa. Tenga, ipalit og sabon sa mga misyonary, di ba Brother Enan? Kasi sa lahat, wala kami sweldo, sabon lang sabon. Knowing that, amo lang gini ang this is the encouragement. Si Jesus magbalik. Amo lang gina ang gasolina. Magbalik gina gini ang atong ginawali. Amo lang gina. Wise will do. Brother Enan, magkano yung stipend mo sa life? Ha? Wala, no? Bake kami ng bake. Tinda ng tinda. Doon pa ako natuto magtinda. Hindi ako marunong magtinda. Gawa ng mushroom. Magbaligya kami. Kaya ako marunong mag-mushroom. Kasi kami ni Brother Enan doon sa life. Tinitinda namin lahat, saging, sayote, makabili ng... Kasi hindi always may sponsor ang mga missionary. Wala always sponsor. Kaya nagtitinda kami. Di ba, Brother Enan? Oo. Oh. At ito lang talaga ang nasa utak. Jesus will come soon, very, very soon. Pero nagpuntat kami, nagbalik kami eskwila kay Brother Enan. Ang pagpamiligya, gripolyo, mushroom, kagsuya... Hindi sapat. Why? Ang ministry ay nagdako. Kung magsige lang yung pamaligya kape, okay lang man, but God, gindala kami sa Ginoo para mo eskwila liwat. So, grab the opportunity, Brother Enan, no? Oh, alam niyo kung ilang taon na si Brother Enan? Hindi pa. Ha? Hindi pa. 81! Alam, pangkutan si Brother Enan. 81! Pwede nga mapatay na lang si Nung Enan nyo. Ako, kakita na tanan, hindi pa magbalik si Ginoong Jesus. But one thing is sure, magbalik gid siya. Amo gid. Amen. Thank you.